humundom kita nga niyadtong wala pa ang Vaticano I, Vaticano II, medyo dandaan karaang simbahan bagong nahimugso, labi na din sa ato ay ekspresyon nga kung dili ka sakop sa simbahan, wala ay kaluwasan, dili ka maapil sa kaluwasan. Sa nilatin ni kaniadto, extra ecclesia nulla salus. Dili ka sakop sa simbahan, dili ka maapil sa tanyag sa kaluwasan. Ngunay hulagway nga ang simbahan exclusive lamang para niadtong mga pinunyagan na para niining maong simbahan. Siguro ko nagasukad kining maong ekspresyon ini sa maong ebanghelyo karon, no? Nga sa Jesus gipadala sa Dios para lamang niadtong nawala nga mga karnero sa Israel. Ug gawas ni ana, dili ang iyang misyon, dili kayo prioridad gawas ining mga karnero nga nawala nga mga sakop sa Israel nga mao ang piniling katawhan sa Dios. Nabalo man kunta nga sa Jesus gikan man sa kaliwat ni David. Unya ang Israelita mao ang tinubdan sa kaliwat ni David. Anong gawas ni ining maong simbahan, dili kayo unang-una ang prioridad sa kaluwasan. Mao na nga ay mga higayon sa simbahan kaniadto, nabitang doon ay pananglit bibong kalingawan sa simbahan, pananglit piyesta, kanya doon na po'y moapil ng mga dili Katoliko, dili sakop sa simbahan, usahay kayo nga nanguban, anong niapil mga modere nga di man moapil. Sinugdanan, magpanako pa sila, kaya dili ilahang simbahan. Pero kadugayan, kung kaya dili, man ginimawa nga itong pansasimbahan, manang maingon po din taon ting uban nga dili, mga Katoliko, sakop sa simbahan, bibo man kayo ni atong simbahan po. No? Labi na yung mga ona, no? Maingon yung taon sila, dili, bitan may sakop sa inyong simbahan, pero kamura na yung mga on. Labi na yung pangaon na bitaw, yung pista. Mga natandog po ng simbahan, no? Kaya sapagkat tinuod, ang misyon ni Kristo, dili lang para sa piniling katawhan sa Diyos Israel. Apan ang iyang kinabuhi, ug ang iyang pagkamanluluwas, malukpanon. Apel, bisan gani, kadto, mga tao na wala makaila sa Diyos. Kining babae na atong nadungog karon sa naghihanggi ako ni Jesus, usa ka pagano, kay siya taga-Kanaan o sakop sa mga hintil na mga syudad layo sa Israel. No? Dili sa sakop sa piniling katawhan sa Diyos. O mao nga, agi-agi ang taon sa lisod ng mga pagsulay. Kaya bisan sa Jesus, ang iyang mga tubag, ang tunada, prioridad sa iyang misyon, mao ang mga nangawala ng mga sakop sa Israel. Pero kaning pagano nga babae, may sister gayon, wala siya maundang o wala siya madismaya. Wala siya mangluod sa mga pagbiyay-biyay sa mga taga-Israelita. Bisan gani sa mga apostoles, kami sulay pagpahunong kaniya kay saba kayo, dili sa sakop sa pundok. Ipadayon gihapon siya, tungod kay nahibalo siya nga si Jesus, ang iyang kaluoy mulagbas. Ang iyang gahom mulagbas, dili lamang sa mga sakop niya, apan bisan gani ang iyang gugma o gahom, madawat gihapon niadtong mga tao nga matinud-anon nga muhangyok kaniya. Mao wa siya magpadaog sa mga pagbadlong o mga pagbiyay-biyay kaniya. Sa katapusan sa Jesus,
hatag sa iyang ipangayo. Ug mingon siya, Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Niadto dayong butloa, naayo ang iyang anak. Dili man kanilang ang higayuna nga nahitabo nga ang kaluwasan gitanyag ni Jesus, gihatag ni Jesus, bisan gani ngadto sa ubang mga tao nga dili sakop sa simbahan. Iyang gihatag ang kaluwasan. Dunay mga nahitabo nga dili lang diha sa dining ebanghelyo, apan sa sama nga mga kasinatian sa mga inahan nga bisan Katoliko pero wala kayo pagpakabana no sa simbahan. Mga Katoliko nga dili kayo hinimbahon. Mga Katoliko nga labi tang katulora mo kurbada, katuloliko. No? Pero mo higayon, mamambuhan nila ilang pagkakatoliko, tungkol kay way kalainan ni atong mga tao nga hugot ang ilang debosyon, kanunay nagsampo, kanunay nagsimba, matinudanon sa ilahang sa pagkabinunyagan, nakadawat sila sa samang mga pribilehiyo nga nadawat kining maong mga deboto. Ug sa katapusan na nila mahibaw-an mailhan ay pananglit kining gasa sa kaayuhan, dunay mga nagsakit. Ang kaayuhan dili naman ihatag ni Jesus diadtong mga debote kaayo. Dunay isa ka inahan, dako kayo ang iyang pagmahay, pagkahuman nga nagsakit ang iyang anak, ngunya gipapauli sa doktor kay dili man walay kaayohan ang iyang anak. Gisulay niya pagdangop balik sa simbahan. Kung sa taas nga panahon, nahilayo siya sa simbahan. Uban niya itong mga deboto, ikuyog siya. Kung bitabang sa paghangyo, maunta i-pray over ang iyang anak na nagsakit. Tungkol kay gipapauli sa doktor. Tungkol kay dili na maulian ang iyang anak. Noon na siya chronic disease. Pero ba sa panabang niya itong mga deboto, may balik siya, may apel sa niya itong mga grupo sa mga deboto, naulian ang iyang anak. O sa katapusan, nagmahay siya nga wala niya i-practice ang iyang pagka-binunyagan, ang iyang pagka-katoliko, ang iyang pagka-deboto. Tungkol kay ang Diyos, maayo man di ay, bisan gani niyad tong mga dili kayo magpakabana. Muhatag siya, niyad tong mga dili kayo nagpakabana, mas labit ba nga muhatag po siya, no? Niyad tong mga nagpakabana niya sa simbahan. Maigsoon karong adlaw ato kung apel kanunay ang mahal nga Birhen Maria, ang atong inahan sa kanunay panabang. Mao gihapon ang iyang panabang dili lamang exclusive para sa gitawag ng mga sakop ng sa simbahan. Bisan gani katong mga sakop sa simbahan nga matinud-anon, pwede mo hangyo kaniya ngadto sa iyang anak aron katong naa sa gawas, pwede makadawat po sa kaayuhan. Manang gitawag sa inahan sa kanunayang panabang, kaya iyang pagkaanak inahan, malukpanon, sama sa iyang anak. Ang gahom ni Kristo, universal. Ang simbahan usab, o sa katimaan sa tinuod nga simbahan, malukpanon. Mao na nga, bisan dili Katoliko, dili binunyagan, posible na sila usab makadawat sa hangyo ni adtong mga naa sa simbahan. Ug bisan gani siya mismo
basta matunod-anon ang iyang pagpangayo. Sama sa babae nga taga-Kanaan, kung sa kapagano, ang hangyo kang miluhod. Kay matod pa niya, bisan gani ang mga iro nga naa magyampungan sa ilalom sa lamesa sa galon, makakaon man sa mga mumho nga matagak gikanin. Inani kadako ang iyang pagsalig. Maigsoon, way duha-duha, malukpanon gayon ang gahom ni Kristo. Ang iyang kaayo o kamaluluyon, ilabi na ang iyang ugma, malukpanon do sa ako. O mulagpas kini, bisan pagkun sa katig ang makasing-kasing sa tao. Manang doon na tayo ekspresyon ng nato mga tinuon nga nagkahigugmaan, mapugman pa'y baha ng kaang gugma. Dinhi nagkasukat ang gahom sa timpos nga paghigugma sa Dios nga mao ang ekspresyon sa paghigugma sa tinuod nga nagkahigugma ay dili kini mapugnan tungod sa gahom ni. O siguro ko mao pod ni ang bertod nga nadawat ni San Juan Maria Vianney miaging Domingo gilakbitan nga nung nahimo siyang popular anong gibutang siya ang Domingo, miaging Domingo, ika-18 nga Domingo, gihimong Domingo ni San Juan Maria Vianney. Mao iyang napistahan karon tungod kay si San Juan Maria Vianney sa kapare nga gigasahan sa Dios aron mapadayag ang iyang habitaw kaluoy alang niya itong buot magbag-o sa kinabuhi taman nakaamgo niya buot bitaw nga mabalik sa Dios gihimo niyang instrumento si San Juan Maria Vianney. Talag sarap po ni nga gasa na bitaw na ay mga pare sa karan kining maong gasa wala kayo gihatag sa Ginoo ni adtong mga bright ni pare. Naglisod man yung tao ni si San Juan Maria Vianney sa pag-eskwela niya sa pagkapare. Kasi dihan na pare na siya, tagal lang po din taon siya gamay kayong parokya dito sa parokya sa Ars, sa Pransya. Pero ang iyahang bertod, nagihatag sa Diyos, nagpadayag, unsa kadako ang gahom sa Ginoo. Pinaagi kaniya. Munang ang mga tao po, gawas sa Ars, layo kayo, gikan sa ubang mga probinsya, rehiyon, niadto maong parokya, aron lang yun, makakita niya ng maong pare na ordinaryo nga pare. Apan doon ay talagsaon nga bertod sa pagbago sa kinabuhi. Nagsuon, daghang gikapuyan po karon sa akong kinabuhi. Nguban gikapuyan sa ilang pagkaadunahan, nguban po siguro gikapuyan na sa ilang pagkapobre. Maya po nga atong iapil si San Juan Maria Vianney diha sa atong paglawig ni ining kinabuhi. Sa mga ang gahom ni Kristo, malukpanon, sa mahal nga Birhen Maria, padiyag sila sa mahal nga Birhen Maria, sa iyang bertod, maupod si San Juan Maria Vianney. Dili lang ang tatamapulan sa atong pagka-limitado. Dili lang tamapulan sa atong pagka-pobre. Kung niya itong mga dato po, ayaw, unta mong kapuol sa inyong pagka-adunahan. Unta makakaton kita sa kamang giloyon, sa pagka may gugmaon, o sa pagka matinmanonon sa Ginoo kanato. Hinaon pa ang tao na makahatag kini kanato kadasig sa pagpadayon sa una. Panindog kita, atong isahon ng ating mga pagkampo.